pinagi sa imong mga labod, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, kalunog sa walay katapusan. Yan ang pamuhay. Mabugahong kagabhion mga igsoon. Live ta kay ganina murag bitin kay murag di kayo kusog. No? So live ta igsoon. Anyway, gikan ni tagprisuhan no, nagwali tag dos prisuhan igsoon. Kabalo na mga mauna akong paborito, no? Kabalo na mo igsoon nga mao gyud na akong linyada diha, no? Nga magsigsulod sa mga prisuhan aron maghatod sa mensahe sa paglaom. Pero kanina natay gihatod pasnak ganina, no? So atong gitagaan sila mga igsoon o kanon-kanon po nila sulod ba. Aside nga ato silang gipapaminaw sa pulong sa Ginoo. Ato sang tagaan og makaon ba ang ilang tiyan, no? Pero atong gihatag paghumana, no? Salamat sa Ginoo, no? So again, kabalo na mo mga igsoon before kita magpadayon, i-share sa nato, no? Ako sa ning i-share diri sa ako ang personal account, no? Ako sa ning i-share igsoon. Okay? Kamu sa diha, pwede na mo mag-type at followers at highlights. Pwede na nyo i-mention yung mga higala, mga igsoon nga nagmata pa karon. Ang uban siguro karon natulog na. Kay alas 10 na hapit. Laom ng gabi padulong. Pero kita igsoon, kaning mga adik kay pulong sa Ginoo ni pakialam magabi buntag kadlawon. No? Di ta mapulan ani igsoon. Di ta mapulan aning pulong sa Ginoo kay mao ni maghatag na to iya, maghatag na to paglaom, maghatag na to of course of comfort and mabusog ang atuang dalaga ni igsoon. So again, ako sa na-share kamo sa diha. Let's go. Viewers. O mga bantay ang uban, natuog na siguro. $70 na. Kapit na. Done sharing mga igsoon. So, this time we have 87 viewers. Paabot sa takadiyot, no? Mga pisa ta. Tawan na kong kapis kong asawa and so on. Medyo bugnaw ni Dapita ba? So, this time we have 94 viewers. Magpabot sa ta, 97. 96, gamay man. Tamis magay ng kape sa mga asawa. Sweet kayo ba? Good evening, Pastor. Watching from Davao City, Sister Rosalyn Lazer. Thank you, Ikson. Watching from Macau, Sister Melody Timario. Nakaanhag yun mig Macau. From Hong Kong to Macau. God bless you, sister. Thank you for watching. Shout out Pastor Gallego family of Davao City from Jenny So. Kape sa Daigson, kape kay Bugnaw. Bugnaw ang aircon. Watching from Kuchang, Thailand. Okay. Morena Daitol. Okay. Brad, power kayang Ginoo basta
Maoy mo charge kay wala man ka kapuya. Bisan og gikan og lawi. Murad ang nagtama, brad. No lahi ni puno tas presensya sa Ginoo, brad, kay pareha to sa una pag tama-tama patag Shabu ba. No, buntagay, no? Tagay, buntagay kay nakasuyop man di ay. So ingani sa taron, no? So brad, thank you kay nga nagmata po ka, tama po ka ba? Tama sa presensya sa Ginoo. Shout out ako si Brad Joy from Sandingan, Loon. Ako jud kang gisgutan ganina, Brad. Pinaya gamay. Ganina, Brad, nagwali mi tos piniriso. Amo kang gisgutan nga nay higala na ko nga banggitan pod nga Brad na ko nga gibag-o sa Ginoo, no? So, shout out, Brad. Brad Joy og sa imuhang lovely wife, si Ma'am Mildred og sa imuhang anak nga si natog na, Brad. Si Dudong Yudes kay akong Dudong diri natog na pod, HK. No, so shout out og sa imong usa ka anak nga murag nasa Tagbilaran, okay? God bless, Brad. God bless. Salamat nga nagmata pa di ka diha. Anad taning way tuog, no? Watay tugpahay man, magtagay sa una, makasuyop karon. Presensya sa Ginoo magtama taron. Jane Sipolbida Pazanostan, one of our subscriber. Salamat, thank you for typing at highlights, Siksoon. God bless you more. Watching from Surigao, Pastor Sister Renelyn Barcelona. Watching from Odiungan, Romblon, Sister Leah Falar Madeha. Watching from Bulacan, Brother Jerbic Saginlaul, if I'm not mistaken. Watching from Riyadh, hello po sa inyo po dyan, Pastor. From Sister Meralyn Pedragosa Pilayo. Okay. Salamat, Brad. Naminaw ni mo ganina si Yudes. Katong naglatay-latay sa Brad. Kalimot ko, awa ko kabantay sa imong comments. Kainit sa kape. Sama kainit sa relasyon ninyo. Good evening po, Pastor. Watching from CDO. Don't worry po, God will sustain you po. Amen. Long live from Labil si Bandal Alerta. Okay. Shoutouts na ng mga OFW, mga seaman diha, mga naka-permanent residents. Sister Mary Joy from Israel. Thank you for watching, as always. And tanang kapulisan, shout out. Tanang mga piniriso, akong gi-shout out ang tanang mga inmates sa Clarin Police Station nga dito migikan kanina, Brad. Akong gi-shout out da si Brad Bano. Tanaw karon. Okay? Bago pa na siya follow din ako kay kanina ako siyang gitudluan nga ni follow ron makailingaw diha tanawan ni. Something ana bitaw na kay makalugar ka ba. Okay? So again, shout out tanang mga piniriso, tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard, tanang mga kapulisan nga nagtanaw diha, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines. And akong gi-shout out sa si Brad Bioy Letran sa una. Kani pala hubog po ni sa una. Sa una magpinulahay, mag-inom, tagahawa lagi. Pero karon magpinulaway bisan magbuntag, maminaw sa pulong sa Ginoo. Praise God. Amen. Amen, Brad. Wa itog pa para sa kamayan sa Ginoo ani, no? Sa una buntagay tatagay murran tag mga kuyaw kay tag porma kabantay kabad kanang sige lang tag pangatawa ba nya mo lain na dito tag porma, no? Wala klaro nang mo istorya ta la mga hubog na ta. Istorya na to murran nagtag ning hawk. Murag ning case na sa tong tapad nga laki ra pod. No, buntagay. Way tugpahay, way hubasay. Tanduay dark. Pero karon pulong nas Ginoo. Ang oras alas 10 na. Okay? So dili lang ko mo sa tagsa ninyo og kuana. Mention ba? Gikan ko sa silingan na Brad, karon pa ko human gamaritis ko sa agamaritis ka maayo sa Ginoo nga gihatag og milagro na ho. Siyod sige panawag. Akong basahon ni Brad. Kay gabiin ako no, wow. So again mga igsoon, usa ni siya ka living testimony nga aside na ako kani usa sa akong disciple kani si Pintados Adnilsor
usa ka banggiitan sa ilang lugar pero gibag-o sa Ginoo niya. Karon nga nabag-o na siya, ang kabaguhan nga yang nasinati, magsige siya panabi sa iyang silingan. Usay di siya katuuhan, usay katawaan kay kanila yung mga badlungo, no? Nga na ba, no? Lisod usay ta magkatawa nga ato mga silingan kay di sila katuo nga mga barumbando, ang mga dik-adik, mga banggiitang palahubog mabag-o. Wala sila salig sa Ginoo. Di ba? So Brad, abanti ta padayon ta Brad. Nadyo ka sa akong prayer. No? So, dili kay ko mo shout out mga Exona. Let's pray kay lawom ng gabi. Okay? Atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's invite the Holy Spirit, Exoon, para mas masabtan pag nato ang pulong sa Ginoo. Knowing that without Him, we are nothing. Kung magsalig ta sa itong kaugalingong kaalam, kaugalingong panabot, kaugalingong pagkahibalo, let's say, kalibutanong kaalam, dili gyud nato masabtan ang pulong sa Ginoo niya. Ang ato ang pagsabot sa Biblia taphaw ra. Kanya walay kabaguhan tong kinabuhi. Lahi ning mamalandong ta sa pulong sa Ginoo and then natay kaalam nga langit nun. Kaya ato pa jung mo dig deeper bitaw ta atong mapalawman mas masabtan pag nato maayo igsoon. Amen. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, Lord God. Salamat, Ginoo, nga bisan lawom ng kagabhion. Gitagaan mi nimong kadasig nga mamalandong sa imong balaang pulong, mamalandong sa imong mensahe nining taknas kagabhion sa dili pa mi mo pahulay. Lord God, as always, sa dili pa mi mamati sa imong pulong, Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing. Hinlui mi himo aming angayan mamati sa imong pulong. Kay nasayod kami nga balaan kini kaayo. And of course, Lord God, I pray tagay may kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon o kasing-kasing nga andam gyud musunod sa imong mga pulong kay nadiha ang milagro. Ang milagro naa sa pagsunod, wala sa pagpaminaw lamang apan ipalapos sa pikas dunggan. Apan ang milagro Ginoo matagamtaman kanamo sa dihang among sundo ng imong balaang pulong. Lord, salamat Ginoo. Nga imong gitagag higayon or panahon nga mamalandong na usab sa imong mensahe. And as we proceed, Lord God, among ipangayo karon Ginoo diha kanimo ang kaalam nga langitnon Ginoo. Kay nagsayod kami nga dili kami makatugkad sa imong balaang pulong gamit sa among kaalam nga kalibutanon, Lord God. According to your word, wisdom in this world is foolishness to God. So dili na mo magamit ang kaalam nga kalibutanon pinagi sa pag-interpret sa imong balaang pulong. So this time we need heavenly wisdom, we need your guidance, we need the power of the Holy Spirit, Lord God. So Lord, thank you. And amo usang gipangayo Ginoo giampo ang kalinaw sa mga unahuna nga walay makasamok Ginoo kun dili maka-focus mi karon sa pagpamati sa imong pulong. This time I rebuke every spirit of distraction in Jesus name. Thank you for the victory, Lord God. You alone will be glorified this time. Ikaw lamang among gipataas, gipasidunggan, gibaya, walay tao maisa karon. Walay relihiyon mapataas karon, bugtong imong buhi ngalan lang. Heso Kristo nga maoy naghatag sa iyang imong kinabuhi diha sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton ni kaluwasan. So Lord, again, you alone will be glorified this time. We honor you, we magnify you, and of course, Lord God, I pray to all of the viewers right now, kutob sa makakita ani, kutob sa makadungog ani Ginoo, tanan nga maabtan ani nga live ug sa mag-replay ani Ginoo, ipabati imong gahom Ginoo. Ipabati imong presensya kanila. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo. I know you are everywhere, Lord God. Naa ka bisan asa. Bisan asa silang dapita karon Ginoo. Ipabati ang imong hikap, imong presensya, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Mamuhat ka, makigistorya ka sa matag usa kanamo. Ang nabiling panahon Ginoo among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time, almost 300 na viewers. Lami kayong kape mga igsoon, labi na ang magtimpla imong asawa bito. Tamis nga pagkatimpla. Tamis lab, natamisan ra. Sama ka tamis sa imong paghigugma kanako, akong pinalanggang asawa nga naa dias gawas. Nga nagtanaw og live. Pero ngayang gitanaw kay live nga kuan. Negosyo man na, palit na po siguro na siya. Diri na lang ko maminaw og walay pastor kay wala attend og praying meeting ganina sa simbahan from Sister Cherry Bilia Esther Bornales. Okay. Thank you, Exxon. God bless.
Anyway, ako din gi-shoutout ato ang mga subscribers, no? Thank you kayo, no? Ato mga subscribers, new subscribers, welcome kayo mo ni nga page. New followers, thank you so much. Nga naa mo ni nga page, welcome kayo. Ato ni, atong tanan eh. This is for the glory of God, and thank you rin sa mga followers nato nga inyong gidala, inyong mga higala ni nga dapit. Ang uban, wa man ganahe. Ang uban, gidibati ko, pero ako ra silang gipasagdan. Giblock lang nako. Di ko gusto gubot igso, no? Di ko mupatol, ana, no? And salamat mga viewers. This time we have 294 viewers. Almost 300 na ta. And akong gi-shout out ang 123 plus, no? 123,000 plus followers sa Mabungahong Kristohanon. Okay? Almost 124 na ta, maybe tonight. Okay? So, thank you. Thank you kayo sa inyong kanunay pagsunod, pagsubaybay mga igsoon, labi na sa atong live, no? Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Anyway, our topic for tonight is about blessing, about obedience, no? Ang atong hisgutan karon igsoon kanibitong ang resulta, ang maayong benepisyo nga atong madawat kung masinugtanon ta sa sugo sa Ginoo. Kung unsay may tabo nato sa diyang musunod ta sa sugo sa Ginoo, mao natong iskutan karon, no? So ato arita atong teksto igsoon. Ari makita sa lab. Ambiro ng remote sa aircon palihog lab kay kanang nanginit akong lawas tungod aning kape nimo nga tamis. Ako na control bay palihog. Inom may kapil ni sa yung kuwan. Lili rin rin, lili ni siya. Lili rin baron makaingon sila minyo na ko. Tawa kaniya akong masawa mga igsoon. Di mo tanaw kuwan. Okay. So wait sa mga igsoon. Okay. Okay, nanginit tas kape ba? Okay, let's proceed. Ang atong teksto igsoon karon na makita sa Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 9 hangtod sa 10. Ang ubana na mo ingon nga, ayaw si gisgot na pastor kay sa para na sa mga Hudiyo. Para na sa mga Israelita nga verse. Pero kay bao ba mo mga igsoon nga atong Diyos nga gilagaran karon. Mausab ang Diyos sa mga Israelita, sa mga Hudiyo. He's the God of Isaac, God of Abraham, God of Jacob, God of Moses. No? So unsa tong mga proseso nga iyang gihimo sa iyang mga kaanakan aron sila panalanginan. The same process. Na mga kondisyon si Lord. Dili ta basta-basta i-bless ni Lord mga igsoon. No? Nga walay kondisyon. Ay kondisyon. Okay? So mao ni atong basahon again. Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 9 hangtod sa 10. Listen carefully. Okay? This time we have 302 viewers. Basahon ako ha. Nagyon rin balang kasulatan sa Deuteronomio 30, 9 hangtod sa 10. Himuon kamong mauswagon sa Ginoo. Listen carefully. Sa tanan ninyong paningkamot. Wow! Musanay kamo ang inyong kahayupan ug mudaghan ang inyong abot. Ikalipay niya ang paghimo kaninyong mauswagon. Ingon nga. Nawa na. Ingon nga gikalipay niyang pag-uspauswag sa inyong mga katigulangan. Sa 10. Kung patalinghugan ninyo siya, og tumano ninyo ang mga sugo nga naisulat niining basahona, og kung mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Diyos sa kinasingkasing gayon. Kondisyon niya, na ang kondisyon na pauwi. Balik. Deuteronomio 30, 9 hangtod sa 10. Naingon ang balang kasulatan. Himoon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. Sa tanan ninyong paningkamot. Okay? Musanay kamo og ang inyong kahayupan og mudaghan ang inyong abot. Ikalipay niyang paghimo kaninyong mauswagon ingon nga gikalipay niyang pagpauswag sa inyong mga katigulangan. Kung patalinghugan ninyo siya, Diyos na ni. Og tumano ninyo ang mga sugo nga naisulat nining basahona. Og kung mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Diyos sa kinasingkasing gayon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong, okay?
Nining taknas kagabion mga igsoon kadiyot sa ato sa ning hotdog ning tamis nga kape nga gikan sa kong tamis nga tinimplahan sa kong asawa. Sama sa tamis sa iyang pagigugma kanako mga igsoon. Okay. Ining kagabion gipinumduman ta, no? Sa mga saad sa Ginoo. Gipinumduman ta mga igsoon sa mga maayong benepisyo. Kung kita masinugtanon sa balaod, masinugtanon sa sugo sa Ginoo. Gipinumduman ta. Ang uban mingon, kanas pastor takataka ra gyud na siya og share. Para man sa mga Israelita, para sa mga Hudiyo, wala may problema na bitaw, tinuod na. Pero ang Diyos nila, ang Diyos ni David, Diyos nila sa mga Israelita, igsoon sa mga Hudiyo, mao gyud po the same God whom we serve today. And He is the same yesterday, today, and forever, according to the Word of God in Hebrews 13:8. So the same process, okay? Si Lord, before siya mo bless, mohatag og pabor, na kondisyon. Tanawa, ani nga verse igsoon atong makita, gisulti daan sa pulong sa Ginoo ang benepisyo, ang resulta, ang bunga, ang saad, ang panalangin, ang ganti gisulti daan, no? Ingon siya, Deuteronomio 30:9. Himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. Importante ni igsoon, no? Usa gingon da, himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot, kay everyday naningkamot ba ta kadali ra ba ning bugnaw eh. Okay? Everyday naningkamot ta, naghago ta. Ngano man for us to survive. Naningkamot ta, makakaunta, nanarbaho ta, nanegosyo ta, natay mga responsibility every day for us para maybe, probably para makagain ta og money, para makapalit tag bugas, sudan, no? Para makasurvive ta. Naningkamot gyud ta igsoon, no? Nay gibuhat atong mga kamot, natay mga strategy, natay mga diskarte igsoon. Kay ngano man kinahanglan man gyud tag kwarta. No, kinahanglan gyud nga natay ikapalit. Okay? Something like that. Okay? Apan nagsaad ang pulong sa ingon ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa karon igsoon. Ingon siya, himuon kung mauswagon or himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot, no? In other words, sa atong pagpaningkamot, mauban ng Ginoo, tabangan taron mo uswag ta. Tanawan ang uban ron mga igsoon. Bantay mo. Daghan kayo mga Kristohanon, mga katawhan ining kalibutan nga nagsigig paningkamot. No? Grabe ilang paningkamot, grabe ang ilang singot, grabe ang ilang effort. Pero ang ending, kagubot nga naman. Walay pabor sa Ginoo. No? Lahi gyud, lahi ang iyang saad diri mga igsoon sa pulong sa Ginoo kay ang atong paningkamot daw pauswagon sa Ginoo. Pitinindutan eh. In other words, paboran sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo ang mga buhat sa tong kamot. Dapat yun, mga saad pa niya, wala pa ang kondisyon nga unsa itong buhaton para may tabo ni. Saad may una dire, mosanay kamo ang inyong kahayupan, ug mudaghan ang inyong abot. So, na-increase. Mosanay man. Na-increase, igsoon, na-blessing. In every areas of our lives, igsoon, na-increase. Na-prosperity, na-pag-uswag. Ngayon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wow! Kisa may di ganahanan na, oy. I remember, igsoon, dito sa usa kada kong seminar sa mga lagad sa Ginoo. Daghang kay mga tao, nanambong. Niya ako, diri ra ko sa awahe. Kaya ako, igsoon, sanay man ko nga pahipi-hipi ra ba? Dito ko sa awahe. Awahe, ko as in awahe kay ko. Unya, na mga pinakawahe, ninglatang pa og layo, kay dito ko sa may poste, nagbarug ko. Ang speaker nag-challenge o kinsay panalanginan. No? Ang speaker nag-challenge, kinsay gusto mo uswag. Kinsay gusto makabalay. Kinsay gusto makasakyanan. Come forward, anang lumba. Ako rin nagpabilin, igsoon. Yes, ako rin nagpabilin. Ngana ko rito. Iyawa ni sila o kay abtik yun ni sila basta panalangin. Ilahapon ni. Abtik sila og na mga prosperity, kauswagan. Ilahapon na. Pero how about sa pagtuman sa sugo sa Ginoo? How about sa mga instruction ni Lord? How about kung muingon si Lord, anak, buhiin na. Anak, biyain na. Anak, talikdi na. Kay wa ko may maya, anak. Kung gusto ka, anak, nga ako kang panalanginan o paboran, buhiin na. Mabuhat ba na nato igsoon? Or, let's say, how about sa pagsunod
sa sugo sa Ginoo. Pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay usahay atong giapas panalangin na, Lord, tabangi ko Ginoo. Sige lang ta pangayo. Lord, tagai ko ngani. Lord, tagai ko. Pero wa ka mo sunod sa ipabuhat sa Ginoo, di magsilbi na. No? Pero again, mao ni ang kuan sa Ginoo. Saad pa man niya, no? Atong gisgutan again, padayon ta. Na-increase nga mahitabo, no? Naay pa kadagaya nga ipasinati sa Ginoo. Of course, kay ang saad sa Ginoo sa John 10:10, ingon man siya nga ingon tong John 10:10 nga ang yawa ming ari aron pag ang kawatan ming ari aron pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Apan si Kristo, apan ako mianhi aron paghatag kaninyog kinabuhing madagayaon. So, kinabuhing madagayaon, part na igsoon ng kadagaya. Amen? Pero di pa pasabot nga walay mga kalisod pagsulay na anak kay bisan gibless ka financially, naman po'y part sa imong kinabuhi nga nag-struggle ka. Nay part sa imong kinabuhi nga nagantos ka na kay gipas-an kay walay ning sunod sa Ginoo nga sayon. Maybe ang uban igsoon wala ang dili cross nila ang financial. Pero ang ila pong cross ilang bana nga badlungon, ilang asawa nga badlungon, ilang ginikanan nga wala pa sa Ginoo nga nagsigig lutos nila or ilang igsuon, no? Walay sayon mga lagad ka sa Ginoo. Apan nakanindot lang kay na ang grace ni Lord, may hinungdan nga mo sustain ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Again, gisgutan din ni igsoon ang mga saad sa Ginoo, ang mga bunga, ang mga benepisyo, ang mga pabor sa Ginoo, mga panalangin ingon sa dire. Mosanay kamo og ang inyong kahayupan ug mudaghan ang inyong abot, no? Abot man income, musaka na increase sa income. Ikalipay niya ang paghimo kaninyong mauswagon. Ingon nga gikalipay niya ang pagpauswag sa inyong mga katigulangan. Atong mga katigulangan, mga kaninununuan pagyud igsoon sa dugay ng panahon, gipanalanginan sa Ginoo. So, mao na nga ikalipay pod sa Ginoo nga kita iyang mga anak panalanginan ta niya. Now, padayon ta. Dara ang connection kondisyon nagpawahi. Ang kondisyon na makita sa Deuteronomio 30, 10 na dire, kun patalinghugan ninyo siya, dara, kun tumanon ninyo ang mga sugo nga nisulat nining basahona. Unsa man, wa may laing basahon, no? No? Wa may lain igsuon nga balaod, no? Samtang nagsunod tas gino, asa may basahon na to newspaper? Wala, magasin, wala. Biblia gyud, okay? Ingon diri, kun patalinghugan ninyo siya ug tumanon ninyo ang mga sugo nga naisulat niining basahona. Ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasing-kasing gayud, mao na to ang mga saad sa babaw matuman. Okay? Ang saad mao ni himuon kamong mauswagon, himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot, no? Nay pag-uswag sa atong pagpaningkamot, in other words, tanang buhat sa atong kamot i-bless ni Lord. Nay promotion, nay pabor sa Ginoo, nay panalangin, nay mga kahibulungan nga grasya nga makurat na lang ka nga ipasinati sa Ginoo na to. But mao lagi to kung atong sundon siya. Kung unsa daw ang gisulat aning basahona, okay? O may lain tang basahon nga gisunod, ingon nga nangalagad ta sa Ginoo, way laing mapa, way laing giyan to Biblia gina, okay? Matod pa sa balaang kasulatan mga igsoon, kumusahon. Ingon si Joshua, Josue 1:8, kay bawa na mo si Josue igsoon. Mao ni ang usa nga nakaabot sa promised land, sa yuta nga tabunok nga gisaad sa Ginoo sa mga Israelita. Kani si Josue usa ni sa nakatabok adto or nakaadto atong dapita. Okay? Ug ang usa sa iyang sekreto mao ni ingon siya sa Josue 1:8, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Unsa may basahon balaod nato karon? No? Kita nga nalagad sa Ginoo nagsunod ni Kristo, unsa may basahon sa balaod? Newspaper, social media, magasin, kalendaryo, mga libro diha nga unsa, Biblia gyud. Okay? Mao na atong gibasa, diha man ta nagbasig soon. Okay? Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Okay? Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini ug magmauswagon ta. Secret of success nga i-prosper ta ni Lord igsoon is mamalandong tas pulong sa Ginoo adlaw gabi unya atong sundon ang nasulat, dili kay puro tabasa nya makidebate ta, no? Sayop
basa sundon na milagro. Okay? Ang uban daghan kayo nagtuon og Biblia igsoon para makigdebate lang. Mabitaw akong gi-challenge ng uban nga hilig og debate, pakita akong mga kriminal nga nabag-o na inyong doktrina. Yes. Kung tinuod nga kanang doktrina nga imong gidala-dala diha gipaagi sa imong baba, mao gyud ang doktrina nga insakto din pakita akong mga kriminal, mga banggiitang kriminal gyud. Pareha tong kung kuyo ganina, himaya sa Ginoo. Kita mo sa live na ko igsoon ganina. Yung live na ko ganina igsoon na ako ibanggiitan ka kuyo gato. No dili to basta dito ingon nga ordinaryo ra ako. No? Napaybala sa 45 ang paa to. Wala akong giingon, no? Ako igsoon, kapila na yun ako gahurot o basa ang Biblia, murag kalima or kaunom. Sukad nga ni Dool ko sa ganyo, way back 2012, niya, 2024 naman taro, no? Sige ko basa ni, balik-balik, no? Nagtuon ko sa balaang kasulatan, akong gisunod. Wala kay nagtuon ko niya nakigdebate ko. Sa diyang nagtuon ko sa balaang kasulatan sa Biblia, igsoon niya akong gikinabuhi. Akong nabantayan nga nausab ko. Naghatag niyo giya kanako, no? Minghingpit pa jud ang kabaguhan nga akong sinati. Ingon ang uban nga ayaw ng Biblia na, no? Ako mismo igsoon, living testimony ko na daghan kay kog Biblia diri. Oh, dara Biblia. Napag yun. Biblia daghan kay tag Biblia, no? Oh. Napailain na rin, no? Matagak na ni. Kaning gipatungan aning stand sa video, Biblia gyapon na. Tangan kong Bible are. Adi kay kong Biblia igsoon. Kaya naman ako mismo, ako personally, akong nasinati ang milagro. Nagpakli ko sa Biblia, akong gibasa, tanawa, ang banggiitang adik-adik sa among lugar. No? Mga dlaon mo, deliver og Shabu, rugby boy, barnis, bulkasil, gasolina. Daghang kay kong kabuang, marijuana, sirap. Usa ni ang Biblia nga nagiya nako sa kamatuoran. Sakto ang giingon ni Joshua. Ingon si Joshua 1:8. Ayaw ibulag ang basahon. Unsa may term ato? Basahon sa balaod. Okay? Basahon sa balaod. Huwag lang basahon sa balaod. Ang mga balaod sa Ginoo asam din nasuot sa balaang kasulatan. Diha ta nagbase unya diha nato gitun-an ang tanan. Sa diyang ato ng pamalandungan, basahon, tun-an niya, kinabuhion. Ha? Again, kinabuhion, i-apply. Okay? Then, diha ra ang blessing. Diha ta pauswagon tas Ginoo. Amen? So, mao na igsoon. Again, ang saad, himuon kamong mauswagon sa tanan ninyong paningkamot. Karon igsoon ako nakita ang daghang kay naningkamot pero ni samot og kagubot. Sige ugoko og kwarta pero gigugoko og utang, wala na himutang. Okay? Grabe. Nya, musanay kamo ang inyong mga kahayupan na increase, no? Musanay increase na. Dili ta pa ubos pataas, na pabor na grasya sa Ginoo. Pero mao lagi ang iyang kondisyon nasa verse 10. Mahitabo ninyo, in other words, ang gustong ipaabot sa Ginoo sa mensahe. Kung gusto niyo matagamtaman ang talagsaong milagro nga gikan kanako. Kung gusto ninyo matagamtaman ang pabor, ang panalangin, ang grasya, ang kaibulungang butang nga gikan kanako, then mao ni ang giingon, no? Patalinghugan ninyo siya, no? Ang Ginoo, no? Tumano ninyo ang mga sugo nga naisulat nining basahona. Walain pulong sa Ginoo. Tumano na to. And then ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasingkasing gayud. Pabalikon ta kinanglan nga mobalik tas Ginoo pod sa kinasingkasing gayud. Now, to all of the viewers right now, kung ikaw mismo igsoon, kamo ha, paminaw mo. Kung na'y nagtanaw karon nga, kabalo ka mismo nga nikang-an na yung pagpangalagad sa Ginoo, balik! Amen? Balik sa Ginoo. Kaya ingon na balang kasulan kung mubalik ka mo kanako sa kinasing-kasing. Maangko nato ang saad niya. Ang iyang saad igsoon mo to. Pauswagon sa Ginoo ang tanang buhat sa tong kamot. Ang atong pagpaningkamot, pauswagon sa Ginoo. In other words, in everything we do, or all the works of our hands, i-bless ni Lord. Naipabor, naipanalangin, bisag di ta mangayo, igsoon. Kay nakita sa Ginoo nga kani akong anak masinugtanon man, iya man gisunod ang akong sugo. Di ba? Makitaan sa Ginoo igsoon nga matinumanon ta, masinugtanon ta sa iyang sugo niya. Sa katong mga backslider diha, mga nikang-ana, sa pagpangalagad sa Ginoo, once makita ni Lord nga ning balik na gyud mo
sa kinasingkasing gayon. Unsa gingon dire? Ang gingon dire igsoon is mubalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasingkasing gayon. So sa tanan nga di distansya ni kang area ang ilang relasyon sa Ginoo, nagaingon ang pulong sa Ginoo nga sa dihang mobalik taniya. Mobalik mo niya sa kinasingkasing gayon. Kanang tinud-anay mao na kinasingkasing tinud-anay dili joke. Seryosohon niyo yung relasyon sa Ginoo, inyong i-renew yung first love ni Lord. Di nang iyang saad nga kauswagan. Ang iyang saad nga na-increase. Apil ang kaluwasan sa imong tibuok panimalay or unsang imong gidesire igsoon, i-grant na ni Lord. Once atong mabuhat, mahimo ang kondisyon. Ang kondisyon is tumano na to ang sugo sa Ginoo. Nga ingon rin naisulat niining basahona, naisulat sa balaang kasulatan. And aside from that, mubalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasingkasing, dili kay mubalik-balik lang, mubalik kay naigiapas na may uban nga na. Pastor, mubalik na og simba kay naigiapas. Pastor, mo attend ako prayer meeting, Bible study, no? Kay naigiapas. Kitaan mo na sa Ginoo igsoon ang atong motibo, nakitaan na sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo, balik na ko kay naigiapas, no. Pero kung makita sa Ginoo nga ning balik gyud ka sa kinasingkasing gyud igsoon nga dili joke-joke, nga imo nang giseryoso ang pagpangalagad sa Ginoo, kung wa na ka nagpagamit sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo igsoon. Imo na jung giklaro imong relasyon sa Ginoo. Wala na kay absent sa mga bulaton sa Ginoo igsoon. Then ang saad niya nga iya tang pauswagon ang buhat sa atong mga kamot i-bless ni Lord. Na-increase sa tuang income. Masaad man na sa Ginoo, apil man na. Ang atong abot daw na ay pagsaka. Amen. Nga naman, mahitabo na siya igsoon sa dihang masinugtanon tas Ginoo. Amen. Unsay nahibawan ni mga sugo sa Ginoo? Imo nang buhaton, imong tumanon, once imo nang tumanon igsoon, ang blessing automatic pabor maabot nimo. Bisag di ka mangayo. Amen. Niingon ba dire? Niingon ba dire igsoon? Kung mobalik mo sa Ginoo, kung inyong tumanon ang nasulat nining basahona, mangayo ka mo bisag unsa. Wala ning ingog mangayo ka mo bisag unsa. Automatic ang grasya. Automatic ang pabor, automatic ang panalangin sa Ginoo, magukod-gukod nimo kung masinugtanon ka sa Ginoo. Nganong isog ko moingon ana, kay nahitabo na nako igsoon. Akong nabantayan, the more ko ning sok-sok og maayo, nagsige gukod-gukod sa Ginoo. Bisag wala mi mga trabaho sa akong asawa igsoon, pero nakabantay mi ang blessings ni Lord, grabe. North, south, east, west. Bisan asa lang dapita. Ngano man ni Lord, tungod kay nagmasinugtanon mi. Ning sunod mis balaod sa Ginoo, minglikay mi sa pagpakasala, minglikay mi sa mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Everything we do, sit among gi paningkamutan nga mahimaya si Lord. Giuna na mo si Lord. No? Ang among gibuhat nga mga butang mao gyud ang makapahimaya sa Ginoo. Sugo sa Ginoo among gi-priority. Kung akong nabantayan ikson sa diyang among gisunod kitinuod si Lord. Nagsabot bitaw mi sa akong asawa, akong ina na akong asawa, nagistorya mi. Mag full time tap, todo na to ni, puslan man nga nagpagamit ta sa Ginoo. Hala, itudo, birahan na to ning demonyo. Kung ina na akong asawa, ikson din, sa dihang among gitudo ang mong pagpagamit sa Ginoo, parehan ni. Ikson, kung di ko magagawa ni, kung wala pa ko'y gugma sa mga kalag, sa kaluwasan, ganun magagawa-gawa, gutawon ko ni, sigyaw-yaw dire, gipagaw na gali ko, matuog ko Gikapoy ba ko, gikan ba ko prisuhan, nagwali, nagkanta mi dito. Itong live na ko ganina, no? Pero tungod sa akong paghigugma sa Ginoo, nga nagtanaw sad ko nga naay mga daghang mga kalag nga uhaw para ninyo. Mao na nga mas gipili na ko ingani igsoon. Kaya ako mong nabantayan igsoon, the more ta maninuod nga magpagamit sa Ginoo, the more ta mohimo og mga butang nga nagpahimaya sa Ginoo tungod kay ngatong motibo para sa Ginoo gyud. No? The more sad ang favor ni Lord, ang blessing. The more ang na-breakthrough si Lord. Amen. So ingana mao ni igsoon, no? Atong nadungog karon ang mensahe sa Ginoo mga igsoon, iyang pulong. Na siya promise, no? Yang saad is kauswagan.
muuswag ang tanang buhat sa atong kamot. Musanay ang atong mga kahayupan or mudaghan ang inyong abot. It means na-increase sa blessing. Sa atong mga income na-increase igsoon. No, mudaghan yung abot unya ikalipay sa Ginoo nga panalanginan ta, no? Sama sa pagpanalangin daw niya or pagpauswag niya sa ato ang mga katigulangan, may gingon dire. Pero ang condition is sa verse 10, mahitabo kini kun patalinghugan ninyo siya. Unsa man ang patalinghugan? Paminawon. Kung gibati nimo igsoon, ma-feel nimong conviction sa Holy Spirit nga anak mao ni buhata. Anak, pwede ba nimo buhian na kay wa ko malipay? Anak, pwede ba nimo talikdan ang butanga kay wa ko malipay? Anak, pwede ba nimo kalimta na? Pwede ba nimo mag-move on ka, anak? Kay niagi naman na, di ba? Patalinghugan, mamunay patalinghug igsoon. Was ma-feel nimo nga si Lord nakigistorya nimo niya imong sundon, it means nagpatalinghug ka sa instruction ni Lord. Noon sa ingon re, kung patilinghugan ninyo siya, unya, after nato namina or nagpatalinghog, tumanon ninyo ang mga sugo. So kung unsa may gisulti ni Lord nimo, unsa may ipabuhat mga instruction ni Lord nimo igsoon, imong gibati. Then kung atong tumano na sa igsoon, no? Unya mo balik ta sa Ginoo sa kinasingkasing gayon. Kung unsa mo kadasig sa una, balik ka to. Kung unsa ka nagkalayo imong first love before, balik ka. Kung ato nang balikon, kung ato nang himuon. Unsay saad sa Ginoo, himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. In other words, dili masayang atong effort, atong paningkamot. Pauswagon ta sa Ginoo. Nay favor, no? Nay breakthrough, nay blessing, nay pabor gyud sa Ginoo. So, in other words, in everything we do, nay blessing ni Lord, nay pabor. Tanan natong pagabuhaton, panalanginan sa Ginoo. Kung magpatalinghog ta niya sa iyang pulong unya mosunod ta. Amen. Ingana ra day. In short, igsoon, ang key, ang Yahweh sa talagsaong blessing is obedience. Amen. Obedience or pagkamasinugtanon sa sugo sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo. Kay bawo naman ta, asa na makita ang balaod sa Dios? Asa makita na to ang pulong sa Ginoo? Sa balaang kasulatan. Amen. Nadiri. Mao na nga ako mong gi-encourage igsoon, spend more time sa word ni Lord. Unsaon nimo pagkahibaw sa balaod sa Ginoo kung ang imong Biblia diha imo nang tawagan na imong gihapinan na imo nang giputos unya gibutang anang babaw anang kuan, babaw sa rep or unsa parador. Unsaon pagkahibaw nimo sa balaod? Unsaon pag-aware nimo? Kadungog bitaw kog wali sa pari iniaging gabi nga iyang gi-promote ang Biblia kay sa Biblia daw diha ta ma-aware kung unsay mga sala nato. The Bible daw is the foundation of truth. Ana siya, no? Pero napoy usa ka pari nga naglahi po dili po Biblia ang kuano, so nagbangga sila asa may sakto nila, no? Kamo nay bahala igsoon, pero ako nagapil-apil ilahara na. Basta ako padayon ko giya sa mga kriminal. Kay nga kung gibarugan karon nga kamatuoran akong nakita nga daghang mga lulong sa makadaot nga bisyo, daghang mga barumbado, mga kriminal, mga hitman, mga drug lord, mga drug user nga gibag-o sa akong gibarugan nga pagtuo or pagtulunan. Kay pinasikan man, nagbase man ko sa balaang kasulatan. Ana na, no? Ebidensya man na magdaog din na sa babaw eh. Sige, pero mga badlungon, ha? Ebidensya sa bunga makita. Amen? No, again, igsoon, gidasig ko kamo nga mamalandong mo sa pulong sa Ginoo. Every day, no? Ang uban na, naamoy, no? Sa tawag na application, man, sa Bible, sa inyong cellphone. Basa mo igsoon, no? Ug namoy mga free time, no? Bisag unsa nyo kabisi igsoon, basa ang Biblia. Kay diha sa Biblia igsoon, diha sa pulong sa Ginoo, nadi ang mga balaod sa Ginoo. Nadi ang mga instruction din. Unsaon na to pagka-aware, unsaon na to pagsunod sa sugo sa Ginoo nga inosente man ta sa balaod niya. Para makabaluta sa balaod sa Dios, basa tag balaang kasulatan. Unya ato nang sundon, sa diyang ato nang sundon. Diri na makita, mahimo tang magmauswagon. In everything we do, sa atong pagpaningkamot, tabangan ta sa Ginoo. Kay nga naman, ato manggibuhat igsoon ang iyang ipabuhat nato. No? Ato manggipatalinhugan siya,
ang iyang balaod atong gisunod, ang iyang sugo atong gibuhat. In other words, masinugtanon man ta sa sugo sa Ginoo. Ang resulta kung masinugtanon ta sa sugo sa Ginoo, pauswagon ta, na ikauswagan sa atong pagpaningkamot. No? In other words, again, ang atong pagpaningkamot dili masayang. Kay nga naman, paboran, panalanginan sa Ginoo. Amen? Sekreto. Laktod nga pagkaistorya igsoon, ang sekreto sa panalangin, sekreto sa pabor sa Ginoo, sekreto sa mga kaibulungang butang, mga milagro nga masinati nato, sekreto para atong maangkon ang promised land nato nga dugay ra natong gipangandoy pag masinugtanon, no? Obedience sa word ni Lord. Unsa may balaod sa Ginoo, sundo nato. Unsa may sugo sa Ginoo din, sundo nato. Kung atong sundo na, magsunod-sunod pod ang panalangin sa Ginoo. Magsunod-sunod ang breakthrough, magsunod-sunod ang pabor sa Ginoo. Nga Lord, tinuod ba ni Ginoo? Lord, tinuod ba ning nadawat nako? Amen. Ngano man, nagsunod-sunod. Bisan dili pa ta mangayo, automatically ang grasya, ang panalangin sa Ginoo sunod-sunod nimo. Ngano man, kay masinugtanon man ka sa sugo sa Ginoo. Amen. Ingana day sekreto. O kaning inyong ubos nga lagad, igsoon nga nung isog ko ani, musulti, kay naitabo na namo, di na maihap. Sa more than 12 years na ako sa ministry as a pastor, more than 12 years, how many times, countless, na sinati na nako igsoon. Wa ko mag-expect, pero nigkalit lang. Wa ko nag-expect, pero naay nigkalit. Abi ko gwa, pero naadi ay. Something ana bitaw. Usahay ginagmay, pero kanunay. Wa ko pasagdi sa Ginoo. Ngano man, normal na basta masinugtanon ta sa Ginoo. Again, the key for his breakthrough or blessing is obedience to the will of God. Obedience ta igsoon masinugtanon, matinud-anon sa iyang balaod. Sa iyang sugo, unsa man na iyang sugo, sundo nato. O again, asa makita iyang sugo, bala ang kasulatan. No, mao na usahay igsoon inosente ta, ignorante ta atong gibuhat. Wa din nalipay ang Ginoo kay wa man tay basa-basag Bible, basaha. Amen. Ukba, pamalandungi, ampoe, pagampo before ka mo basa, diha nimo makitaan og mabati nimo, makigistorya nimo ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Amen. Diha isulti ni Lord ang iyang mga balaod og nara nimo ang pagsunod. Kung kita mo sunod, ang blessing po niya magsunod-sunod. Bisan asa ka, murag halos ikaw maanod. Kay grabe na, kadaghan, nagbaha ang blessing, Lord. Sinati na nako igsoon. Amen. And once isulti na ni Lord nga naa nasulat sa balaang kasulatan, matuman gid na, madugay man o madali, matuman gid na. Amen. Praise God. So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word, Lord God. Salamat sa sikreto nga imong gihatag ka namo karong kagabion, Lord God, nga ang sikreto aron kami magmauswagon. Ang sikreto aron ang tanang buhat sa among mga kamot, ang among pagpaningkamot, Ginoo. Imuhang paboran, Lord God, imong pauswagon. Naay kauswagan sa among pagpaningkamot. Unya naay increase, Ginoo, sa among pagpanginabuhi, Ginoo. Salamat nga imong gitudluan nga ang Yahweh raman di ay ang pagkamatinud-anon sa imong sugo. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, who are listening this time, Lord God, I pray na kanunay ming uhaw, Lord God, gutom sa imong pulong. Kay dili sad mi makabalo sa imong balaod, Ginoo, kung dili mi magbasa sa Biblia. So Lord, I pray to all of the viewers right now nga naami kadasig, kagutom sa imong balaang pulong, Lord God. Nga unahon na mo na, Ginoo, sayo sa buntag, sa among pagmata, mamalandong mi sa imong pulong. Before matulog, sama sa gisulti sa imong ubos nga lagad nga si Josue. Josue, ono utso nagingon diha, ang imong ubos nga lagad, Ginoo. Nga mamalandong mi sa imong balaang pulong adlaw gabi. So Lord, let it be na may tabo sad na namo, Ginoo, sa tanang mga viewers karon in Jesus name. Nga kanunay ming gutom sa imong pulong. Dili mi mahiluna og dili mi kabasa sa Biblia. Kay naa diha ang giya, na diha ang balaang giya, na diha ang imong mga balaod, na diha ang imong mga sugo, nga angay namong sundon, Lord God.
Kay sama sa imong mensahe karon samtang among sundo imong mga sugo ang panalangin magsunod-sunod sad kanamo, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa mensahe sa paglaom. Thank you, Lord. Holy Spirit, thank you. Thank you for your presence, Lord God. And this time, Lord God, I pray to all of the viewers right now again. Kutob sa makakitaan ni Ginoo, bisan asa nga dapit, bisan asa nga nasod, Lord, mamuhat kanila. Unsa man ilang giatubang karon nga krisis, problema, kawaladon ba? Nabay mga dughan nga nasamaran karon, Ginoo. Wounds sa ilang emotion. Or naabay na kinahanglan og financial, tanan, Ginoo, unsa man ilang giatubang karon nga mga battles, mga struggle. Lord, wala na matago nimo. Dayag ang tanan kanimo. So Lord God, I pray, mamuhat ka, Ginoo. Akong gibarugan ang imong saad sa Jeremias 33:3, ningingon ka, Ginoo. Tawgon mo ako mutubag kanimo og magpakita kag dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord God, right now, I stand in your word. Gitawag ka namo, gisangpit ka namo karong taknaa, Ginoo. I pray. Unsa man ang giatubang sa among mga kaigsuonan karon, Ginoo, mo intervene ka, mamuhat ka, Ginoo. Magmilagro ka, Ginoo, sa dapit karon sa ilang kinabuhi nga nag-need sila og milagro nimo, Ginoo. Tabangi sila, Ginoo. Tagaig solusyon, tagaig kalinaw, kaayuhan, tagaig, Ginoo, og mga kahibulungang butang nga gikan kanimo, Ginoo. I-grant, Lord God, whatever their desires right now. Unsa ilang gusto mahitabo, Ginoo. Unsa nga dapit nga area silang kinabuhi nga nagkinahanglan sila tabang nimo. Tabangi, Ginoo. Muliho ka ng dapita sa pangalan ni Jesus. Ug way luna ang kaaway sa kinabuhi nila in Jesus name, kung dili magmadaugon sila sa pangalan ni Jesus. Lord, thank you. And this time among gi-claim ang kadaugan, among giangkon ang kadaugan, kagawasan, panalangin, mga milagro gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo, mao kining among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo ug gipasalamatan pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas among agalon. Amen ug amen. Mabungahong kagabihon, mga igsoon. Hay, makatuog na jud ko. Thank you for watching, mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban ako. Pasensya na nga inyong comment di matagad, pila man ni hapit, pila man ni kagatos, hapit na siguro ni libo. Di na maato, igsoon. Pasensya na, no? Dili na ko matagad. Og salamat sa mga nag-comments. Thank you so much. This time, akong ibalik ang dungo ug himayas tumbuhi nga Diyos. And I always pray na kamong tanan da igsuon, proteksyonan mo sa Ginoo. Sa atong pagpamahulay karon ining kagabhion, iyang presensya, ang iyang gahom, mag-uban ka nato, iyang mga angels, magalibot sa atong panimalay. Ug sa uban karon nga adlawan, nasa lain-laing kanasuran, I pray it, mga igsuon, nga tanang buhat sa inyong mga kamot, panalanginan sa Ginoo. Tanang lakang ninyo giyahan sa Ginoo. Aron ihatod mo sa kalampusan sa inyong mga plano karong adlaw, in Jesus name. Hallelujah. Amen. So again, salamat kayo mga subscribers. Thank you so much. Mga followers, salamat kay tanan ng uban nag-send og stars. Thank you kay kabalo na mo, no. Wala ko nangayo na, wala ko nagpakiluoy nyo nga mo subscribe mo. Pero ninghangyo ko nga mo follow mo. Why I do that? I do this. Or why ningingon ko ninyo ana igsoon? Tungod kay more followers, more viewers, it means mas daghan pagyud ang makaambit, makapamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Unya, mas daghan pa jud makinabuhi iba nga mabag-o. Kabalo na ba yung mga kaninga page 6 daghan kay gihimo ang Ginoo ani? Daghang mga kinabuhi nga nabag-o. So kan naabot sila ani. That is why before na ko ni igsoon kaning live na to, I want to remind everyone again and again to invite your friends to follow our page. Ana lang. No, ayaw ingna nga sindi og star si pastor, ayaw. Just follow our page unya i-share, okay na kay na, no? Ikalipay na sa Ginoo igsoon. Amen. So that's all for tonight. Ampo, amping, takanunay. See you again tomorrow. Sa live na po nato. Makalugar ko. Basta nahigayon. Kabalo na mo. Unya, good night, no? Good night, everyone. Keep safe. God bless, God bless. Again, to God be all the glory.